Mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Gloria. Kining ibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, niya ang sugilano ni Gloria. Usahay ang kabuutan sa tao kung malabanan, abusuhan gid sa uban. Mao ni akong bana, tungod kay buutan ra kaayo gi abusuhan. Pero aron inyong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Tumanunta gayon ang atong mga saad, kasakit ug kalipay yayong antang duha. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Mao gid siya, oy mo ilog. Kasakit og kalipay. Yayong antang duha. Ay, kapuya, gini mo kung ako'y mo kanta ako ra. Kambuya ni mo, uy. Unsa man? Ay, kanang kuan ba, kanang day? Oo. Nakapamahaw na ka? Ano na, uy, kitang duha nagsaw, nalimot ka. Hala, tiguang naman in taong ka, uy. Kining, dili ba, nga ko, sin kaingo niya tao na tong slingan, pasmo ka. Nagapamahaw na ka, mao nang, wa ka pamahaw ba, mao nang gusto ni mo nga, magyaw-yaw lang ka dihag ngayo. Wa ko magyaw-yaw. Nayabag. Nagkanta ko. Wa ko magyaw-yaw. Yabag naman tingali ka, O, uy. dili ako yabag, day ikaw yabag. Unsa? Nahak, hinawayo ning panuhak ay. As to na rin, kay mahiblan tani mo ba? Pawad ya, pawad ya. Imo lang jug gibadshot ta. Apil-apil pa bakanta Di nako. katuo taon ako, kay mahal kayong down payment sa mental. Pa! Ay, sakit na Da. sa ito. Ay. Sakit no. Sakit Naanad no. ako, naanad ako. Naanad Sige ka. kung dukol sa kaldero, naanad ako. Pahawa di abi kay tingali sikaran ko ng bangkang nimo hanggawa karon. Hawa di. Oo, day. Pahawa na yan. Oo, lagi. Ingon ini akong bana manungog, wagi buot ba? Mo nang usahay maglagot ko ani niya. Unya to. Sige pre, salamat ha, amping ha. Ay, salamat, pre, ha? Ako lagi ding ni Iuli lagi, pre. Nani dagan gasolina, pre? Oh, wait. Murag waro ba? Nalimut ko pag gasolina kapon. Sige gamay lang taong soda na, pag gasolina lang na. Ang waro ba ko'y pang gasolina, pre? Ay. Sige lang. Kari lang yung gasolina. Sintos oh. Salamat. Mura magagakupa. Mura ka Alduin. Alduin. Wag yung gasolina na pa. Salamat kay, pre, ha? Yari na ko, pre! Pero pa si maplata niya ko, pre, ba? Ayan. Uy, pala na, oy. Nakunsa. Kastipa na lang ko na yung mga interior, pre. Pre, kapila na mo pantapak, pre. Sige. Pabul kita. Salamat pa. Salamat, di ba? Sige. Anto na nga, pre, ha? Ibalik na ganyan akong motor mo, promise. Okay. Amping. Salamat pa. Ako. Ay, paghuwam sakyan. Kaluoy, tao. Kumpare, biyo, tao. Pagka makaluloy. Ay, hindi na ko butang-butang akong gibati nga magtanaw niya nga nagpakiluoy taon kayo. Ay, palit gasolina. Wala tayo. Palit og para Kinsa bulok. to do? Ay, parimiyot, day. Nga naman sa may tuyo ato? Ako, ang motor. Iyam ko na iuli dayon. Nya. Naman lagi kay gitunong nga kwarta sa dato kakita man ko. Ay, para gasolina. Magsibak ko taong hausan taon. Madaot, motor, hausan. Siya di ay. Wala siya para ipagasolina ato. Ay, wala lagi. Mabitaw ng huwam taon siya. Kay siya, doon ako nilaktong taon. Bisag abot, asa to siya. Huwag man siya kapliti taon. Nya. Nagtunol pa man jud kag laing kwartaon sa naman sa. Pabulkit to dahil. Basin taon, mutunok taon, ang ligid ng lansang taon. Nya, wa siya kabulkit. Bawang itagaan sa ko para bulkit. Taon nimo tablo eh. Ungon dahil, sa iblima na. Ayaw pala ani ang imong kamaayong tao kag abusahan na ka na unsa baya ka. Sagdi lang dahil eh. Ginuoray mo ba sa to, ana? Kung nila kung binuangan, manubag sila sa ginoo. Ginoo ko nimo tablo kundi ka masantos ambot lang ug asa ka paingon. Oh, dahil Gloria. Sus, ma'am, di ko ka magmahay anang isda. Kay labas pa itahon kaayo na. Siguro kang labas pa ni. Oo, taon, ma'am, uy. Yang ano puwa naman kanig mata. Oh, natular naman gud ma'am, uy. Natural. Oo, natural na sa isda nga magpuwa ang mata. Abe, ikaw kuno, ang butang kay ilawom sa dagat. Na pila ka oras sa ilawom. Di ba, mamuha ng mata mo? Oh, mamuha man yun ang mata nato. Bisag diya ta ibabaw sa dagat. Hangin lang, nasa mo tag dagat. Awa na silingan ninyo sa atbang. Wa pag gani na mo atog dagat hapuan ang kaigmata. Gipiskat man na good. Nga naman, ma'am.
nagtuo kang way isda nga piskaton? Naauy! Day. Palitan lang na. Luoy kis nanay. Uy, halin tao. Palitan lang. Ha? Bitaw, ma'am. Maluoy sa taong kanako, ma'am. Uy, pila na ka kilometro na akong lakaw nga maglukdo aning bandera nga gibutang nga isda. Unya usay magtuto paari pa ingon sa kong liog. Mao ba? Bantog rang tan-aw nako nimo murag mouse na kay ka. Grabe naman sa ka, ma'am. Uy, Day. Sanging na mao sa ibiyaw. Pagtuod mo ng taong man na ginamos. Ha? Kining nang tinabal. Tablo sa tinabal naman yung tawag mo ana. Ay, kalain na ha. Wida. Sige, pagyaon mo na palit yung isda. Pila mo itanan. Recorded by X Thunder Gaming. Usahay makita na ko nga may sobra na gid ang kamaayong tao niya kung bana, mo nang mag-away gid mi ani niya permi. Unya, Day, biday. Sa taon. Kaya kwinta ha. Kung pila taon manggawas kwarta si Bupitaka, Ulbursa. Ha? Kaya ang ginoo na magkwinta sa pilay atong madawat, nagrasya gikan niya. Sa taon kay. o lagi pero sobra na kay na dung. Uy, wala tay mahabilin nga ato. Wa man, okay pagsalis ginoo eh. Daghan mang grasya nga moabot na to. Mao bitaw nga hatagan ta, manghatag ta, hatagan putas Ginoo. Di ta magtangag grasya. Kay mo man ginaingon nga share your blessings. Share lagi pero di sa tanang panahon share oy. Sa taon ka, oy mura mo kag salig sa Ginoo na Di pag mamamiri. mandong paminaw ha. Kung ingon ana tong buhaton, apektado sad ng uban in town. Uy, maapil ba? Kay sama ana magsalig na hinuon nimo, di na lang gid maning kamot. Unsaon ang pag-aasinso ana nila kung magsige na nagsalig ha nimo? Mao na nga tabangi sila kana igo-igo lang sad. Aron sa baning kamot pud sila kay maabot ang panahon nga magsalig ra gyud ng tanan. Unyag mawa na kasalibutan simba ko makunsa na malala sila. Maghikog sila or mangawat na ba hinuon. Ayo, sayo sa diin ang mutabang tali nung Dili. Uno aron man diin. Pero sayo pang gud ang klasehas pagtabang gud. Parehas na sa tawo nga wa gyud makaon. Naglisod siya pagpakaon sa iyang pamilya. Di maayo nga ikay mubuhi nila. Ang imong buhaton tabangi sila kung unsaon nga makapanginabuhi. Mura bang tabangan nimo sila ba? Di paagi sa paghatag og isda, kun dili tabangan nimo sila kung unsaon pagpangisda. Aron kun kanang mahitabo na kamao na sila, mabuhi na sila kay paano man silang mangisda. Oh, Basta ako no, di jud ko uyod ang imong style kapuyag yun. dai Gloria sagdi lang ikaw ba? Imong kanta, imong naong, imong nga Gloria. Nya. Ha? Gloria an excelsis Deo. Buutan kay nang kanta. Ang kanta buutan ako di man. Ay, ikaw, buutan sa ka. Oy, kabida. Ay. Importante nga makatabang, ta? Bida, oy. Mas bita ka man na kita'y matabang niya. Kaysa kita'y tabangan ni noon. Naunsa man taon ko ay. Kita may dunay na, pues, mutabang ta sa atong isig na tao nga wa. Pablo, Pablo. Pre, tabla, may buntag niya, pre. Oh, may butag, pre. Unsay ato, pre? Kining, pila man di ay, Unsay pila, pre? First time pag yun dool na ko. Ikaw, first time ka ni dool na ko, no? mauna. Pila mo yun, mani mo, be. Kano ko imutanan mo. Ay, talaga ito, pre. Ngano lagi tao, unsay blima First time pag lagi. ginay na ako, mudo mo, pre, o mahangyo ba? Kay, Oh. pait talaga tao na mo, pre. Unsa lagi problema no? Maputlan, may tubig hapon, pre. Nya, karon kuryente na sa. Oh, Bawa nga, may duo na lang dito ni mo, pre. yun na. Itig makahangyo ni mo, pre. Amo niya akong giingon nimo pag-usap. Pila may beranan nimo? 2,000 kapin, pre. Sa kurinti? Sa tubig. Sa tubig pa na. Pila pa ni kurinti? 3,000 kapin, pre. Kada ko. Duha manggod kabuan, pre. Maubito nga. Naputlan yung taon, may pre. Looy ko nimo pre. Pero na ko'y kwarta diyo pre. Taon ka abot 3,000 pre. Kana lang, pre. Mangita lang ko kipunuan na, Ay, pre. di man ikaabot ha. Okay ra ka? Okay lang na, pre. Mangita lang ako nung kipunuan na. Oo, sige. Mao ka. Salamat ka, pre, ha. Dara. Kining apililag para plate diha, pre. Oo. Para di ba makuhaan yung bihatag na akong apakapinilag pa plate diha, pre. Pila ka yung mga plite pre. Bisag 100 lang, pre. Oo. Dako plite ha. Mahala rin yung gasolina no. Dako rin yung plite. Oo, kuwang na, pre. Kaya magtaksi man ko, pre. Bangos ka. Pero suwayan ako og habal-habal, pre, kung mahimo. Sige. Suway. Maghabal-habal. O di mada. Pag-tricycle na lang. Sa chicks paborito. Unsa naman sa imong kalaki tablo? Ay, noon sa mga taon ka rin. Unsa to imong gihatag ni Tasyo? Unsa naman taon ko eh? Imo lang ipanghatag ng imong kwarta. Sige pamunitan na. Dahil ay lagi ko na taon. Ay mo naon nga nakatabang kasi mo isip Pero ka di tao. lagi na mutabang ta ka ng sobra ato. Ya kita na sa mga hinahanglan, naa na sila nga anda mo hatag na to.
Ay, hunhunam sa taon ka na. Ikaw ba? Saon ta? Imo hinangol ng imuha ha? Hinangol ng imuha taon. Umagingon kay ni ana. Pasabot nga hangol ko. Hangol kong pagkatao di ay. Oh, kumingon nga ikaw. Ikaw nagsulti ana ha? Oh. Sige, ako hangol tanawon ta. Inigabot sa panahon nga kita na makalisod. Paningla niya ng mga tawhanang imong gipagtagaan ha. Ah. Paningla gyud na ha. Day. So kad adto nga nagkalalis mi, wala mi maayong buot tungod adtong pag-ingon. Lain ko, wag gyud siya makasabot sa kuntumong. Unya, Asa man ta day ha? May paliton ka ta? ay magpalitag bagong map oy. Guba na kaya atong map. Pag-apilan sa tagsilhig na lang sad. Uy. Angkoy. Wana. Ay, nagsirin naman siyang biro day. Sunog na sad. Kaluoy tao sa sunugan. Asa ka dapit ang sunog no? Bro, tuwag pa yung sunugan iyo. Tanaw ko ng cellphone na iyo. Asa ang sunog taon? Namag yung pusa na. Kulbaan rin ba ko na? Bitawas na ko gikulbaan sad ko. Ala. Hala, murag sa ato man ang sunuga dog. Ha? Magdali to, magtawag kong taxi dali. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Modeng murag gikulbaan mi kay ang amo di ang lugar ang nasunog ug dako kay ang sunog naapil gid among bahay. Unya. Ginoo among bahay na og daog yun. Tay! No. Hindi na kuha na yung sunugan eh. Pre, apit yun masunog ang mong pre, oy. Ha? Apit yun mapil ka mong bay kasunog. Bakit? Ako na, pre. Ano ka? Ikaw no sobra ka na kay sananda? Lakilag pa ka diha. Kung na masunog ang inyo, o mga mag-ingon diri ang among bay na ugdaw gyud. Oy. Bayri to inyong gihuwaman sa kumbana ha, bayri to. Ana sa ka, apakunti ka diha ron. Ano duol-duol man kanamo? Unsa day problema nimo pre? Pre. Mga tapunin mo tabang, pre, kay... Kay unsa pre ha? Wa man ko'y kuryente tungod sa amo akin na sunog unya. Wa ko'y kapalit og kandila, pre. Bisag gasa lang ang tapara ng parilya. Ilom di ay. Sunugong ko na yun yung bay. Oy, naunsa ka man. May rason pa kang mga ginabang. Baga agad mong naong. Wala masunog ang inyo ay hanggaw. Ari naman nung kamangay na mo ginabang nga nasunog mo ning amo. Sunugong ko ng naong mo niya. Di ka kumare! Dahil ya. Sinsya nakasukusawa sa sunugan sa lutaon mi unsa. Sinsya na kayo ha? Sorry kayo. Saon nga, wa man kung may bawo nga naapil di kasunog ang iyong bahay, pre. Okay na pre, wala problema. Sige lang. Ako lang ni sikreto. Dahil 200 so para palit kandila. Gas may palitan ng 200. Aron mo ay isunog sa inyong bahay niya pagkahuman dool din namo. Ay, Julia. Unsa to Pablo? Ha? Pahilumon ko nimo? Wa ka magunahon na ha? Kung unsaon nato ni Ron ha? Unsaon nato ni? Dahil... Paningla tong mga tao nang huwam nimo ha? Paningla gito. Di gali ka kapaningil adto. Ay na lang pagdahongo paulit ako sa ato ah. Ilan sa kulit eh. Kinasunog pa mo na itong bay. Paraw ka mo. Ay. Mao ni among problema ron kay nasunog ang among bay. Wag iusa nga nitabang namo. Labi na to gitabangan sa kumbana. Wag gyud nagpakita. Naon tay usa si Tasyo pero imbis mo tabang nangayo man gihapog tabang namo kay wa kuno sila palit kandila. Mao ni among problema unsaon ni namo. Mapaningil pa kato namo kadtong mga tawo nga nanghuwam sa kumbana. Unsa mong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Gloria. Sendo na to karong adlaw gulyat. Ang ato ang sender kini Gloria. sa Inday Gloria Ate Pres, kanang iyang bana, buutan kay ba, hinabang kayo. Bisang nasunugan taon sila, iya gyud tabangan yang silingan. Mao ni nakadiferensya ni adili man na diferensya Ate Pres no kay tabang ka, pero ang nakasakit kay bisa nasunugan na sila, wa na gyud matabang gyapon. Pagyapon. Nya naningil taon si Gloria nangayo sa taong tabang sa iyang mga gipagtabangan, wa gyud ni tabang bisag usa Ate Pres. Wa gyud. Mao na nga ningon ni asawa nga dilan sa kumuli ri sa tuwa kay kuan grabe na kay ka di ko kasabuti mo siya. Ayaw lang sa uli di kinasunog pa man atong bay. Wa na lang siya buhat ito.
Walang gapon. Wa gyapon unsaon Way- ni way mao ni libog. problema ang Gloria Ate Pres. Way libog, no? Problema mao ni ang problema nako kay nasurugan na ni sa Mumbai, way usang mitabang na mo, labi na katong mga gitabangan niya. Wa gyud na pagkita nga unta nauntay usa si Tasyo, pero imbes mo tabang dangayo pag yung tabang kay bisag wa masunog ilang bahay Ate Ngayo Pres. pagapon. Nangayo kay wa kuno siya palit kandila. Ano, Kay sa brown out. siya. Uy, nga, ganda. Nasunugan yung pangayuan. Sa Lagi. dyan tawana. Naunsa man taon. Og kuan ko. Na, abi ni mo Goliath, na ipanultihon nga, charity begins at home. Mao na siya. No, pero, okay raman kung mutabang ka. Matabang ka, kung sobra Mutabang na. ka. O kung naay Unahon na nato katabang. ako, Unahon. Oo, unahan. Pero naagyo tao nga ina Ate Pres kada malumok kay kasing Oo, nga bisag, wa na gyud tabang gyapon. tabang ng gapon. Wa man gapon tay, okay raman na, no? Iya man sana, pero, Pero matod pa ang Yuta, nga Oo. kinahanglan yung kamutabang kay sa unsarot sa gahapon ang kuan Ate Pres katumang Good Samaritan mao may ebanghelyo gahapon ang Good Samaritan man mao na nga mabalhin na raman as Padusiano dito sa Compostela kamong tagaliluan adto sa Musimba Compostela mao na nga daay balhin si Padusiano sa Compostela karong Agosto 5 naana siya dito Ate Pres nya mao na nga tabang na ta bisag pero kanang nasunugan sobra sa gaydong wala man kay imuha dong ayaw, Ayaw sa kanang ingna lang sa nga inig makabaro na ko pe tabangan mo bam asa man tang basa diha Ang be una na ko ipaambit Gulyap, dili din ni atong dungog sab sila. bitaw sige sige Alang sa mga gitabangan nga bisan o kamo pagyo agtabang maoy nasunugan, paminawan ni ninyo ha naraay. Exodo 23 bersikulo 12. kana muro lindo sa ba Pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ayaw pagtrabaho sa ikapito. Ito. Amay pong. Karon. ting pahuway man Kani sa mga wa masunog nga tuwa na ngayog tabang sa nasunugan. Kani ari na nila ni mga nasunugan nila ni Ma'am kasi nga nato Cinderella ano? sige Gloria Okay. Ma'am Gloria, na ako'y ipambit ka mo diri sa Jeremias 29, Okay. versikulo 11. Mato pa diri ay, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Kani mo inindot, kay kini din mo sa mahitabo itong kinabuhi Gulyat. Niingon din diri ang Ginoo diri sa Jeremias nga siya mo'y nagsayod sa mga tanan. plano. Doon na rin sa plano na to. mabitaw bam pagkuan katong nangutana ang mga tao nga unsaon pagampo sa Ginoo ayo kanara amahan mo na kasalit ba orto iyang gitudlo dili magampo ang taas kay pagampo kay para dunggon kay ang Ginoo kay bawo naman siya kung say Kay bawo na. kay bawo na kay tanan bawo na po, unsay na kasi mo. Nay, masunutok. Sa Imunaw imong na. kasing. Oo. Dili na namin still. Mawitaw si Pambina Ate Pres nga, sige pa ba kagluhod ron, bam? Gikan sa pultahan sa Santo Niño, Padung Saltat? Nakalugar. Kung makalugar. Oo. Mao na nga. Mao na, inaana ra. Simple ra kayo nga itong pagampo. Di kayo magdaghan pa tag pagampo. Kinahanglan sa tamang rosary yun din noon. O madaag ka na gabi mag-rosary ka, buhata. Pero di madaan. Yun ay kahigayunan nga maka-absent ka. Pero na kahigayunan nga maka-rosary ka, rosary yun. Divine Mercy o chaplet sa God the Father o rosary. Okay, Balik na sa Cinder kasi nganlan. si Ma'am Gloria lagi. Ma'am Gloria, ayaw kabalaka kay sa akong nabati isang sugilanon Gulyat, dako nimong angay pasalamatan sa Ginoo nga maayog batasan imong bana. No, tinoda. Oo, kay nga no, gingon man Biblia pagtigom og mga bahandi nga madala sa langit. Ayaw pagtigom ang dili madala kay sa langit wanay mangawat. Kining iyaha imong bana talag sa onra. Talag-saon. Salamat Talag-saon nga na. nakaangkon ka na kay sa perting daw wa may mga silingan nga mutanaw nimo utang kabubuton kung mutanaw sila pan kung paligid sa ato mga katigwangan labi na sa mga probinsya sa Oslo giingon sagdi lang kay dilista man sa dito sa taas. Ano? Apano sa tingin mong Gulyat? Ang pag-ampo dili man istil nga tason. Di bestel tason. Amo na mo ra na ka sa langit. Paglago mo to oy. Nga naman. Di tawa ko laki. Giyon sa gipa ampo ka. Pertigyo mo buwa Gulyat. Nga naman. Sinya sa nga to dito.
Si Mudre itudlo. Oo na. Kaya, Masundon ko dito. Si Mudre yan. Sunod sa ka. Sunod ko! Salamat ko. Ito naman noon. Kala ko ang puzzle, Tihon. Tata, are